nanaga. Si Tatay Pedro, adlaw-adlaw ang maadto sa dagat naglaom nga makakuha og dagang isda aron ipakaon sa iyang pamilya. Apan usa ka adlaw, bisan pa sa iyang pagpaningkamot, wala gid siya nakakuha og bisan usa ka isda. Sa iyang pagpauli, naguul kayo siya kay gibalaan niya nga mag-isod ang iyang pamilya. Pag-abot niya sa balay, gisugiran niya ang iyang kahintang sa iyang asawa nga si Nanay Maria. Nagulos ang si Nanay Maria, apan ipahinungdungan niya ang iyang bana nga dili mawad-an og paglaom. Giina niya si Tatay Pedro nga mag-ampo kang Senyor San Juan Bautista, ang ilang patron. Huwag muhangyaw sa iyang panabang haron sila makakuha o maayong abot sa umaabot. Uban sa hugot na magtuo, ang pamilya nag-ampo kang Senyor San Juan Bautista. Human sa iyang pag-ampo, milagro na nakakuha si Tatay Pedro og daghang isda sa sunod niyang pagpangisda. Ang ilang balay na puno sa kalipay o pasalamat. Haron ipakita ang ilang pagpasalamat sa mahal nga patron, ang pamilya nagdesisyon nga muhalad og sayaw atol sa pista ni San Juan Bautista. Ang ilang sayaw o sa kahalad sa kung magpasalamat, nagpakita sa ilang kalipay o hugot nga pagtuo. Ang ilang istorya nagpakita sa kamahinungdanon sa pagtuo o ang paglaom na makita sa mga tao sa ilang patron sa panahon sa kalisdanan. Tungod niini, ang mga lumulupyo sa Jimenez nagpadayon sa pagtuo o paghalad o sayaw kang Senyor San Juan Bautista nga nagpamatuod sa grasya nga nadawat nila gikan kaniya. Ladies and gentlemen, please welcome contingent number 3. Classmate ni Kuya! Classmate ni Kuya! Naato ka to kaniha! Sige na ga! I love you!
isda, mananang talakabura. Gabayan mo kami sa ilaw, kung sa mahal na kanta.